Tanaw na to si mama. Ayun, nata sa Wala man, magtuyok naman nag-iya. sa start. Oo, break na. Hindi ba, break good? Shout out! Alikong ko. Ikaw mag-shout out. Hello! Welcome back to my channel. Charot. Ano man, si ate man nakatubang. Ang taslakan og heights, tanawa. Okay naman eh, kay katong roller coaster. Nata sa Darling Harbor. Kung asa ang Darling Lights. Hello guys. Oh. Look. Balo na siya. Hello guys. Kachawan na. Nag-malfunction din sa ubos. Uy! Oh, agay ma! So, feeling kayo paubos naman. Mana, nagawas na daw ko no. Siguro to. Siguro ay sa katuyukan. Okay, one pa to nga